Unsay kaso ni adto mga batan-on nga gikabalita og na viral sa social media nga nagtinabangay og kulata ngadto sa usa ka 9 anyos nga tinun-an sa grade 7. Ang tubag depende. Atong i-apply ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. Sumapa sa Section 6. Kung kadto mga bataa nag-edad 15 anyos pobos, wa to sila'y criminal liability. Buti pasabot, dili mapasakaan og kaso nga kriminal. Kung ang ilang edad nilapas na og 15 anyos apan ubos sa 18, buti pasabot 15 anyos pataas pero wa molapas og 17. I-apply din ha kung na ba sila discernment. Kung habaw sila nga krimen tong ilang gihimo, dunay sila tulubagon. Ang lisod ani ang mga ginikanan. Kay kining mga bata nga gitudlo nga nakahimo og krimen pinagis pagpangulata sa isig ka bata, mahimong way kaso mapasaka og ang edad 15 anyos pobos. Apan ang ilahang mga ginikanan mawagin tayo mo bayad sa kadaot og danyos nga gihimo silahang mga anak ngadto sa usa ka bata.